Gipasiritan og tubig sa mga bumbero ang bahin sa pampublikong sementeryo sa Barangay del Carmen, President Roxas sa Cotabato Province human masunog kagahapon sa hapon, Miyerkules, November 1. Nagsugod ang kalayo sa kasagbutan nga bahin sa sementeryo ug mikanit sa pipila ka mga pansyon. Ana sa unang alarma ang sunog. Subay sa report, walay nasunog nga estruktura. 500 pesos lang ang gibanabana ang danyo sa sunog. Migawas sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection nga posibleng nabiyaan nga kandila ang tinubdan sa kalayo. Sanglit kagahapong adlaw ang unang adlaw sa pag-obserba sa kalag-kalag. Daling mikanit ang kalayo kay uga kaayo ang mga sagbot sa palibot. Init sab kaayo sa lugar kagahapon. Nagpahinumdom ang BFP sa mga muduaw sa mga sementeryo nga dili pasagdan og biyaan ang gipangsindihan nga kandila ug kung pwede dili kini itapad duol sa sagbot. Nag-abiso sab ang BFP sa mga mubiya sa ilang mga balay nga siguraduhon nga pang-ibton ang mga nakasaksak nga mga appliances ug sa dunay mga abuhan siguruhon sab nga napalong na ang kalayo aron malikayan ang posibleng sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.